Kasi nga sa imong vlog ato may promo. Gandang siya gala. Bugandang siya gala. Oh, sige. Siya gala. Oh. Ayaw mo kanihilo mga followers, mga kaborks, mga kajimik o mga katawa na to diri sa Pilipinas. Ayaw mo kalimot sa pag-apply o tanaw sa Facebook ni magandang siya Bugandang siya gala. buganda. Ayaw mo kalimot og pagtanaw pag-apply sa Facebook ni bugandang siya gala. So, unsay makita nato sa imong Facebook, ma'am? Nagkuhan ta manihan ta. Kara kuan kara lungsod natin manihan. So natay ma-learning ana about sa mga tao, ma'am, o nay ma-learning ang mga tao about about sa mga sa mga nga learning, ma'am, learning about sa life, sa journey, success. Nagtabang pa sa mga kuan parihapod nato ba. So, di ta kalimot sa iyang ipakita nga Facebook mao ang pagtabang sa katawan. Importante na nato tan-awon. So sa pagipabot nato, ablihan na nato dayon og diretso na tamo tan-aw ni bugandang siya gala para sa kagandahan ng kinabuhi pagtabang sa mga tao. So ayaw kalimot, don't forget, believe in faith para sa dugang sa success para diha ninyo. And thank you so much. God bless. Your choice, your vlog, this is your